donasyon opisyal nga gitunol ni Mr. Ronald Walter Buser, usa ka dedikadong bombero gikan sa Switzerland nga mibisita sa Pilipinas aron personal nga ihatag ang maong kagamitan. Kini nga donasyon gilauman nga makapalig-on sa kapasidad sa ato mga bombero, pinaagi sa paghatag kanila og hinungdanong gamit nga magamit sa mas epektibo ug luwas nga pagresponde sa mga emerhensya. Nagpasiugda usab kini sa kahinungdanon sa internasyonal nga panag-uban aron mapalig-on ang lokal nga kahimtang sa pag-andam sa katalagman ug kaluwasan sa katawhan. Samtang niadtong Setyembre 1, usa ka formal nga turnover ceremony ang gihimo alang sa 5 ka bagong ambulansya nga gitunol ngadto sa mga dakbayan sa Danao, Naga, Talisay, Toledo ug Bugo. Maong kalihukan gipanguluhan ni FAR Chief Superintendent Fred L. Trajeras Jr., Regional Director o FAR Superintendent Manassas G. Bautista, Provincial FAR Marshal sa Sugbo, o gitambungan sa mga halangdong mayor sa maong mga syudad nga midawat sa mga ambulansya alang sa ilang tagsa-tagsa kalokal nga panggamhanan. Apil usab nga mitambong ang mga city fire marshal sa matag syudad nga nagpakita sa lig-on nga kooperasyon tali sa Bureau of Fire Protection ug sa mga local government unit. Kini nga mga ambulansya dako og papel sa pagpauswag sa kapasidad sa medical emergency response sa matag syudad. Pinaagi sa maong mga unit, mas andam na karon ng mga responders sa paghatag og paspas ug epektibong serbisyo, ilabi na sa mga sitwasyong nagkinahanglan og dali nga medikal nga tabang. Kini nga duha ka kalihukan nagpasiugda sa usa ka tinabangay nga pagpaningkamot gikan sa internasyonal ug lokal nga level. Aron mapaligon ang mga emergency response, masuportahan ang atong mga frontliners ug masiguro ang kaluwasan ug kahimtang sa panglawas sa atong komunidad. Alang sa DFPTV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko. Kini si FO1 Leia May